usa sa hinungdan nga maglalista kinig yung mga sugo sa Ginoo unya mukontra na sa sugo sa tao. Nya kita ra bang mga tao, kita karon bang buhi pa, ato dayong gamiton ang atong katigulangan. Maugunay na andan, maugod na ang gisulti sa katigulangan. Kadtong atong mga katigulangan, maugod na ilang naandan. Karon si Jesus naigo sa siya, kay ang mga Parisiyo mao sa ilang gituman ang naandan nga gitudlo sa ilang katigulangan. Timan-an nato, maayo man ang gitudlo sa atong katigulangan, pero dili tanan sakto. I-check nato kung nihaom ba sa gustos Ginoo. Mora gina. Dili kay adto ta mo hugot yun, adto kita mo kupot sa gitudlo sa atong katigulangan, kung dili atong tan-aon hain man ang gitudlo sa Ginoo nga nihaom sa gitudlo sa atong katigulangan. Muna ang simbahan is ever ancient and ever new. Nakasabot mo ana? In English mo na siya. Ang simbahan kanunay karaan o kanunay sang bag-o. Ingon anak kanindot ang simbahan? Karaan apan bag-o. So doon na gid tay himuong mga adjustment nya ipahaom sa gustos Ginoo. Sama pananglitan aning conflict karon dinhi sa atong ebanghelyo. Ang gitudlo sa mga katigulangan nila hugas gyud kamot, limpyo gyud, di ba? Particular man kay mga tiguang no. Ang tudloan kita unsaon pag-arrange ana nya kanang paglimpyo ana mga tasa nya nayuban ana nga portigid nila ka particular anang pagpanglimpyo hangtod na lang noon nga masuko sila sa di ka maong manglimpyo. Sakto na. Sa imong pagpanglimpyo naglagot na ka sa dili ka maong mulimpyo, labaw na gyud sa tao nga naghugaw-hugaw didto sa imong gilimpyuhan. Di mo maglagot. Kanindot anang manglimpyo ka, porting nindot ka nang limpyado ka, kay cleanliness is next to godliness or holiness. Sakto kayo. Pero masuko kas taong di ka maong manglimpyo, manaway na kas taong di ka maong manglimpyo, manglibat na kas taong hugawan, ug masuko na kas taong nga naghugaw-hugaw sa imong gilimpyuhan, diha wa na kamuhaom sa Ginoo. Ngano man kay ang number 1 nga sugo sa Ginoo, higugmaa ang labing ubos. Higugmaa gyud ang labing ubos. Nya kinsa man ang labing ubos? Mga tapulan, mga hugawan, mga badlongon, mga di kasabot, bisag unsay imong isulti, bisag ibutangan na nimo diha nga anak sa CR, butangan na nimo diha og unsa na. Please maintain cleanliness. Di lang gyapon mo plus, inighuman mo lakaw lang. Ana. Unya, doon na nabatay rason nga masuko. Di gyud. Kay nga naman, higugmaa gyud ang labing ubos. Ikaduhang sugo, na ilang conflict din kinsa may authority? Kinsa maroy authority? Si Jesus o ang mga Parisiyo? O ang mga Hudiyo? O ang mga pari? Kinsa maroy authority? Amo ni dinhi si Jesus, nagkabanggaay pod sila ang authority. Karon kamo ako mong pahukmon, kinsa man gyud tinuod nga authority sa inyong kinabuhi? Ang tao o ang Ginoo? Kusga. Nganaw ninyo ambot lang. Sige, congratulations. Karon kisay gabuot unsay himuon nimong balay? Ang Ginoo o ikaw? Sige, tubag. Be honest. Kinsay ga-design sa inyong balay? Ang Ginoo o ikaw? Kamo. Karon, imo man ang design. Kung moingon ang Ginoo, pasudlas inyong balay ang mga way balay. Ang sa mo, sugot mo, dili? So good na. Kamo, mga tigpakaaron ingnon.
Ang sugo sa Ginoo pasudlas inyong balay ang mga way balay. Tungod kay gidesign man nimo imong balay according to your style, ang authority sa diha imo sang i-claim nga ako'y magbuot kinsay mo puyo sa akong balay. Maubitan na karon kita tukod ta na mga condominium, sporting daghanang condominium gipang tukod, mga puy-anan man na. Pero daghan kay mga homeless nga wa gyud kapuyog balay hangtod karon gahigdaan ang mga karton bisan asa na lang na sila padong. Nganong wa man sila kasod ang mga balay nga purti naman ang daghanang balay atong gitukod kay gi-claim nato ako'y ga-design ani, ako'y magbuot ani. Kinsay nagbuot nga ingnon ani ron pag renovate ning atong simbahan? Kinsay gabuot? Ang Ginoo. Oh, Father Siano. Kinsay gabot? Unsa? Oh. Ako inyo sa kong iapil-apil. Ang nagbuot ani ang simbahan. Mao bitaw magsige kog konsulta. Unya human ani mobiya ra ko dinhi. Di ko mawili ano eh. Bisag ugma dayon ingnon ko ni Archbishop Palma, balhin di pader. Ay mo balhin ko. Wa gyoy kuanang kuan. Gamayng attachment nako dinhi. Bihaan ta gyud mong tanan. Ibilin ko ni ninyo dinhing inyong kining atong simbahan. Ana. Di ko mangangkon ani ay. Kulikta noon, dadon ako. Adi gyapon ko mangangkon anang kulikta. Ngano man, wa man ko suguas Ginoo nga pagsigig tigom sa kulikta pader. Ang iyanong sugo pangulikta. Pero ayaw pagtigom. Unsaon man, ihatag sa panginahanglan sa simbahan. Oh, ang ako rag yung kuptan, ang akong stipend. Kay ako masana tagaan man kog stipend. Usahay gani ako pag ginang iuli sa simbahan, labi na karon nga naatay mga projects, ako sa nang iuli. No, gamay ra nakuha rin ako. Usahay gyud iuli ginako tanan. Labi na gyud inig pamaligya na kog mga slots, o pa man ko mamaligya ron, basig sunod semana maligya na tagsugod, labi na gamay kay halin. Oy, ako yung ipalit ang akong stipend. I-appeal pa nako akong allowance. Haron lang gyud na ay mahalin ba. Okay, di mo palit. Aw di ko mo palit pasabot wa ko kauyon sa akong slots kag ipamaligya. Unya, mo expect na noon ko nga ang akong mga parishioner makauyon. Wa man gani ko kauyon kay wa ko mo palit. Kamo na noy makauyon. Mura nagmaingon ko, kan-ana ninyo kay maayo na. Unya ako wa mo kaon kay giluod ko. Ang saman sakto. Muna, kung kamo mamalit, ako'y number 1 nga kusog mo palit anang atong ipamaligya nga mga slots. Kada semana, ako ginang palitan og labing minos mga 15 ka slots. Kada gina semana. Nya kay nga akong stipend, igo-igo raman sad sa 15 ka slots. Hurot. Pero sagdi lang, naam sa gasunod. Na. Ang pasabot ba, sundo nato ang Ginoo. Dili ang atong gusto. Muna nga si Kristo dinhi giklaro gid niya, inyong gibaliwala ang mga sugo sa Dios ug mauna hinoy inyong gipatuman ang sugo sa tao. Nya kinirbang sugo sa tao maglain-lain man ni siya, ang resulta manag-away ta. Bisag dinhi simbahan mag-away ta. Kay ngano man ang conflict between sa naandan ug sa bag-ong pamaagi. Kinahanglan ba nato ng awayan? Dili. Atong pamalandungan, unsa may gustos Ginoo. Unsay gustos Ginoo. Mo nakato aton General Assembly, nag-conflict man ta, ang daan bang pamaagis pista o ang bag-o bang pamaagis pista. Na malandong ta, anang alipay tangtanan sa gustos Ginoo. Dili na to gusto nato. Gusto natong San Vicente Ferrer. Ang saman sakto? Dili na. Kamu no tutok lang sad mo nako. Ano na to pa para sa imong balay god inyong panimalay. Ikaw ang asawa, unsa man ikaw gyud masunod? O ikaw bana, ikaw gyud masunod? O ikaw ginikanan, ikaw gyud masunod? Dili oy. Pamalandong mo unsay gustos Ginoo ni anang maong particular situation. Dili kay moingon ang bana, ako gyud masunod. Nya kanay mong asawa, unsa na ulipo na nimo?
Nya moingon ang ginikanan, ako yung magbuot, kami mo yung magbuot. Nya kanang inyong mga anak, unsam na ulipo na ninyo. Mo nay sugo sa Ginoo nga pag ulipunay kamo. Nge, tuba. Nya nganong imo man ang murag giulipon. Nga gamayng sipyat, hapak dayon. Gamayng sipyat, kusi dayon. Gamayng sipyat, yaw-yaw dayon. Nga naman. Nga naman din ang sakristan, ulipon nas pare. Ha? Nya nganong yaw-yaw mas pare. Yaw-yawan mas pare. Totok ng sakristan, usab kay karong paria kag yaw-yaw. Ingnon jud ka nako ron. Usaman pa diyan, ulipon ko nimo. Ana. Alabaw na ng mga lektor, gahuna-huna na naron. Sabak ba? Mao di ay. Sige, karon. Bantay lang yun. Aw, maunay kita ni usay. Pero, oo, lagi na. Sundon yun ang Ginoo, dili ang tao. Nga naman, sa unang pagbasa, ang Ginoo mo'y nagbuhat sa tanan o gibuhat niya ang tao, sumala siyang dagway o kasamahan sa ato pagitagaan niyag rights, power, privileges, authorities, aron gamito niya ang tibuok kalibutan. Pero hinumduman gyud sa tao nga ang Ginoo mo'y naghimo sa tanan. Hinumduman gyud na nato nga ang Ginoo mo'y naghimo sa tanan, kita lay gipagamit. Ingon ana ka mahigugmaon ang Ginoo, siya'y naghimo sa tanan, kita maoy migamit. Kanang imong naong ang Ginoo mo'y naghimo ana. Kanang imong naong. No? Sige, lingian na imong tupad. Pangutan asensya. Giunsa nimo paggamit imong naong. Insa siyempre, ako gining gipaputi, ako gining ano sa nya pagbuot na sa Ginoo. Gusto pa na sa Ginoo. Nya mingon siya, ay ko gilabti da pakon ti karon sa awa na giyawaan na. Ana na siya. Gi, anindog na ta.